dire simba gud gyapon ta. Nabati kasanga simba ta nga kita ra gid no, na si Ali or ginaan, na si napa sa adto pa no. Basta kay kataligsik to siya nya gamay lang ginanimba pero salamat sa Ginoo kay padayon gyapon tang mosimba sa Ginoo. Amen. So ang pulong sa Ginoo makita siya sa kining Lucas 18. Itugot sa Ginoo gyud magsugod na mi og kanang weekdays magsugod na mi og atay midweek service mura siya og kanang balay lang kay ang sugot mo dire ngit-ngit gud siya kuha pero ato na nasabutan unya samo sa plano ato sa mga balay-balay lang kay lisod mo kayo mo Domingo ra ta nya concern ba katong dili kadungog sa pulong sa Ginoo og Sunday at least makadungog sila og kanang weekdays kay sayang man po sige tagpamugos man ni sila kay ang pagsimba man dili man pagdong sa simbahan lang kun dili kita ang modala sa simbahan ngadto nila okay so sabutan nato na tugot sa Ginoo unya paibaw lang ko daan nga si Kenneth marotate na pud siya kay si Jelly manggod mo graduate na siya unya si Reniel pod mo graduate so wala na mo assist sa buol nga lalaki nga makadrive so mo na nga nido assistant dito mo na si Kuya Kenneth dito na mobalhin si Rick dire so advantage siya tungod kay balik si Jelly adto gato man siya na Christian jud ato man siya nag-serve so ato siya mo padayon advantage siya tungod kay na motor si Rick kunya og buhat gid sa balay masaligan gitong tawhana pod galing lang akong giyang awhag ang mga batan-on nga practice mo og music so music team na mo kay pakampo pud nako nga ndot og naay mo kanta na pud puli are kanang magkabaw jud mo kanta fra ni Kuya Kenneth so may tabo lang ni nga mausap ang music team so katong kay mo beatbox kamo Kyle og ni kanang duha ka Kyle mo no so ako mag-encourage nga magpagamit din mo sa Ginoo adlong Domingo Sabado ra man ta nga magpagamit sa Ginoo nga diri sa simbahan kay og lisod po kay si pastor na lang og kami na lang duha nya silang Kuya Gio biya kay di pa pod kan kayo kinay bata nya basig na silang duha ring atubangan nya magsunod-sunod ba nya tako na po silang tabang sa simbahan man mo nang encourage mo nako kay kamo may mga batan-on pa nya namo dire so kamo gyud magpagamit sa Ginoo amen kay ako mawali naman ko nya og gitar pwede pa pero mas maayo gyud nga naagi makatabang gyud sa ministry kay dili man ang pastora og nagdala sa simbahan ang magpagamit sa Ginoo kun dili kitang tanan amen so badayon ta so human ani mag-meeting ita natay istoryaan pod so Luke chapter 18 verse 9 to 14 mo na pulong sa Ginoo gitay tulan siya pagpaubos aron ipataas ta sa Ginoo. Praise God. So Luke chapter 18, Lucas 18 gikan sa 9 hangtod sa 14. Ang basahon, gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuod nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon, nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hapog, dili limbungan ug dili himay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako og duha ka adlaw sa matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani mo yahat ngadto sa langit nagpamukpok siya sa iyang dughan og nag-ingon o Dios maluoy ka kanako nga usa ka makasasala unya amingon si Jesus sultian ko kamo nga ang kobrador sa buhis ang og dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Makampo ta. Lord, salamat sa kabuntagon. Salamat po Lord sa adlaw ng gihatag sa mayong panahon. Bisan sa ulan Lord sa mga niyaging milabay nga mga adlaw. Nagtuo mi nga iya na kadaghan ang among panalangin na dawat sa matag adlaw o Dios makita dili makita Ginoo. Obvious man or dili. Salamat Lord nga padayon ka nagabukbok sa imong
matag usa nga kinabuhi sarang panalangin mo. May kibaw sa may nahitabo Lord sa mga tao nga wala diri karon apa namong giampo nga padayon nga maghikap nila nga dili nila malimtan pagpasalamat nimo Lord. O pagampo o Dios padayon ka mag-bless among pagsimba karon o the rest namong pagabuhaton. Salamat Lord nga dili magharik ning negativity sa amoa ang mga panghitabo sa naging panahon kun dili unsa among mabuhat karon ug sa umabot mo importante Ginoo. Holy Spirit pagpamuhat ka, ikaw ang Dios makigsulti bisan pa man sa makadungog ani sa social media. Ako ning yampo ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ang title akong balikon pagpaubos aron ipataas ka sa Ginoo. So nagingon ang pulong sa Ginoo nga ani nga time mas Jesus nagsulti siya mga sambingay. So sa una pang story nagsambingay siya kabayan sa pagampo nga sa atong pagampo sa Ginoo dita mawad ag paglaom unya nagsambingay pud siya diri og nagsambingay pud siya diri nga nag-compare siya nga kita nga mga tao dapat kita magtuo nga mas maayo ta sa uban. So when we say sambingay or sa English parable, istorya siya nga simple nga naay moral o spiritual nga lesson. So story siya nga gigama sa usa ka tawo pero naa siya ay moral lesson or spiritual nga lesson. Kaya di ba mag-story man ta para lang panglingaw-lingaw sa uban. No, mag-story ta nga pagpanghadlok lang sa uban or gama-gama lang. Pero kaning story sa Bible igsoon na siya meaning gyud or natay lesson nga makatunan. Mag-story tag mga bata mo nang dili lang story lang atong i-story nila ang hitabo sa story kun dili tagaan nato sila og unsay makatunan nila. Mao ta nasa ako nakatunan mag-story jud ko tagaan gid ako nag-moral lesson. Mura gawali gipon ko nila ba pero sa ilang pamauli makibaw sila sa story sa Ginoo usap pod nga na magkaton sila og sa ilang kinabuhi. Amen. So karon mag-share ko og tulo lang ka points igsoon. Unang-una nag-isgot siya of the danger of self-righteous ang unsa ka delikado ning mahimutang self-righteous. Ikaduha kining nagingon siya nga the blessing of humility. Unsay maangkon nga panalangin pag natay mapabusanon niya kasing-kasing. Ikatulo igsoon kining the true exaltation is from God. So ang tinuod nga exaltation pagpataas or kining pagpadayag or sa tani pagdayig is gikan gayud sa Ginoo dili sa nimo o dili sa isa ka tawo. Amen. So magsugod ta igsoon unang punto igsoon ingon siya the danger of self-righteous. Ingon ang verse 11 ug 12 sa may kanang delikado ning gitawag nga self-righteous. Ning kag self-righteous kining nagtuo ka nga mas maayo ka, mas matarong ka kaysa uban. So man itong nabasa ka ganina. Kaning self-righteous nagkumpara ka sa imong nabuhat o unsay nabuhat sa uban pod. Nagkumpara ka ba nga akong gibuhat maayo ay moa dili. So man siya self-righteous. So itong basahon unsay giingon sa Pariseo igsoon. Ingon ang Bible sa verse 10 may duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ang usa kobrador sa buhis. 11. Ang Pariseo nagtindog og nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili akog. Praise God, dili siya akog. Dili limbungan. Salamat sa Ginoo og dili himayid. Himabayid. Sama sa uban, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana og naghatag ako kanimo ikapulo sa akong abot. So laktod pagkasulti igsoon kining Pariseo iyang ipasalamatan ang Ginoo nga ingana ang iyang nabuhat. Pero sa akong pag-studies tinuod man pud igsoon nga kining Pariseo mao gibuhat niya. Kay kining mga Pariseo zeal kini sila kana bitaw ang ilang pagpangalagad sa Ginoo grabe ka init, grabe ka dasig. Pero ingon si Paul nga ang ilang kadasig sa pagbuhat sa buluton sa Ginoo sayop. Daghang mga reliyoso sa Pilipinas nga dasig kaayo sa buluton sa simbahan pero ang ilang gibuhat dili maayo. So karon unsa may mga example ang sa usa ka tawo nga self-righteous siya so magsugod ka sa ining mga nangumpanya. Kakabantay mo na nangumpanya ron, di ko mo judge pero usually sa ato ang sa Pilipinas lang nga context kusog kaayo ang usa ka partido nga mangumpara sa ubang tao. Kabantay mo na
na gani gi-viral ron nga nagkaukos tong mga ani og mga diha lang nanay kalaya ang katbanganay ba na nagdautanay na wala na sila nangumpanyas mga tao nga butaran ko kay ngani akong nahimo. Maayo man siya musulti sila mga plataporma sayon sa sila ka maayo pero ang sayop na nga kanang magpadungdungog na sila sa uban ba. Manay sakit sa Pilipinas kay managan lagi pero manaisip pa na utay pud sa uban. Diba? Mo na sakit sa ato Vice President o Vice President nga na ba? Bisan sa simbahan gud pod na ano koy makita ninyo, na pud makita sa ako nga sayop, di ba? Pwede mo musulti sa inyong isikataw pero ang maot naman gud kay nga mangumpara na kabase mong nabuhat ug sa nabuhat sa ubang tao. Mo ni sayop nato nga mga Pilipino kay napay uban nga maglaban-laban na. Pantay nga nang uban nga bagama sila dami account unya ilang dauton ang mga tao nga kontrapartido nila. Nya lami kay i-comment ba wala gyud ko magapil-apil kay ilaha man ang nakita, ilaha man ang kasing-kasing. Pero Christian man ta so ug unsa atong gibutaran, mo suporta ta pero atong likayan gining manaot pud ta sa uban. Dagami tong mga kuan nila dito kanang si tawag tarpaulin nga pangbusluton ng mga tarpaulin. Kay tungod sa ilang kasakit nga dili silang musugot nga madaog ang kontra nila. Gusto nila nga modaog ang ilang manok ano. So, ang self-righteous gusto nimo nga mas taas ka sa uban, gusto nimo nga ikaw bitaw mapataas. Gabantay jud ani nga dagan sa mga panahon sa tong kinabuhi nga kana bitaw gusto nato nga kita ring i-bless ang uban dili. Sabi taw pag butang nato og siya na siya negosyo nga nindot, nilambo ang ilang kinabuhi, masakitan ta. Gusto nato nga kita dapat kita ang naana, dapat kita ang naingana nganong sila may gi-bless ni Lord nganong kami dili. So mo na siya danger of self-righteous pod kay sa atong kinabuhi dapat ang atong kasing-kasing nga Kristohanon malipay ta sa kadaugan sa uban, no? Kay ingon pa kaniyang Bible nga dili di kalipay sa Ginoo kung magkatawa ka o malipay ka sa kapilihan sa imong kontra. Ang sakit siyang paminawon pero mo ay gusto ni Lord nga sa atong kinabuhi magmalipayon ta sa atong naabot o naabot usab sa uban bisag kaganahan sa ila. Amen. Kaya di pwede igsuon nga dapat kita ray honor kanunay. Ha? Dapat ako'y first honor, dapat di ko masikan honor, dapat siya dili mo sikat, dapat ako maayo kanunay. So dili dapat ingana igsuon. Amen. Nato mga gasa nga nabuhat sa Ginoo ipasalamat man ta or dili atong pasalamatan ng Dios kay gikan man niya ang tanan. Amen. So pwede pud nga kining pagpangalibak nato sa atong isikataw. Mao pud na kapamaagi nga self-righteous ta. Kay kaning panglibak mong God, wala ka nagsulti nga maayo kaniya pero sa pamaagi bitaw nga gisulti nimo ang iyang sayop nagpasabot ana nga mas maayo pa kaniya. Nya kay dagan bitaw na si Pastor Jonas nga suwayi ko noob kanang isulti nimo sa imong sikataw ang imong sayop. Maglisod nang ingana no kasubantay kana magbuduol ka sa sikataw. Natural gid sa ato sama sa Parisiyo nga dali kay tang makita sa sayop sa uban bisan ako ingana ako ko nakabantay ko kay sa dagan sa akong kinabuhi karon dali kong masuko, dali kong malagot na realize na ako kay nakabasa ko og libro nga posible day kuno tungod kay sige kag pamantay sa sayop sa uban. Amen. Mo na ibantayan nato napabaong tanan. Gamay ra ta klaro kay dire. Muna nga sa atong kinabuhi son sama sa Parisiyo nang libak siya nang ibutong gipakita niya nga mas matarong pa siya kaysa sa uban. So mo na siya atong bantayan gyud ingon nga mga Kristohanon. Mag-post ka sa sayop sa uban mo nang usap ko na feel right self-righteous. Kana bitong nag-trending karon nga kay tungod kay ang babae way side mirror. Tay mo to nga nya aga tong gauna niya nga nay side mirror. Nadaot siya. Nya tungod adto yang gingnan nga bakit ka na mamakyon? Ingon tong babae. You tell me, why? You tell me, ana siya. Nagi-post man niya, wa siya kahibaw nga katong lalaki banggiitan din nga pagkatao. So senetabo nabali siya, gikasuhan siya ng lalaki dili mo atras gyud kay mao lagi to. Una sa ako nakatanang gyud basta ingana nga mga pamagi bitaw sa nagkalsada. Najit point nga mainit ta. Bitaw ubertikan ta, zingzingan kita, mahagit ta. Pero nya kanang insultuhon pag kita. So sama adto leksyon na gid sa ato nga
di ta magpasagad o isog-isog ilabi na sa o ta kaila sa tao. Kay duha ra ni padulngan, it's either maulawan ka kay i-post ka or mamatay ka. Nabitoy ni tabo nga papa o anak namatay tungod kay ilang gisunod ditong naay sakyanan. Gikulatan nila tong driver sa sakyanan unya nadipusil patay ang usa ka. Ang anak ba namatay? Ang amahan. So ingay nagid ni mo na nga mga ingana ato gibantayan igsuon kay mag-post-post ka sa uban pero posibleng kita ra mabali. Amen. Or kaning mang-judge ka sa nabuhat sa uban. Nang na-trending pud karon nga katong pet lover lagi bitaw. Nga mingsud sa atong kulungan sa buaya unya tungod kay pet lover siya napakan siyang lalay. Oh, di ba? Ningon siya nga dili ko amaw, ito ingon to, diyan nga dili ko no siya amaw pero bugo or daw siya. Boy nga na bitong atot kay yes, pet lover siya, pero di biya tanang animals nga na po dito, maka-judge po niya, o pet lover di siya. Kaya buutan mo kunos lalay, buutan mo po siya. So, baukin sa'yo, buutan nilang duha. But ang punto, o kung sa ilang trip, pasagdaan na to na sila. Kung sa ilang mga trip sa kinabuhi, kung para na nila, para mo sikat sila, mo viral, o mo dato, di na tamang judge nila, bahala na nila. Basta kay kita, igsoon, kung sa atong mabuhat, para sa Ginoo atong buhaton. Amen? So napabang tanan, so man ang igsoon sa atong kinabuhi, sama sa Pariseo, delikado ning ingani kuanta, mga lagad tas Ginoo. Kay daghan sa mga Christian karon nga mga simbahan, tungod kay gibigdil kayo nila ang sala sa kinabuhi, dali nang makabantay sa sala sa uban. Kanya mangumpara na ba, masige nagpamantay sa sala sa uban o dili na maglantaw sa kagulingong sayo. Mo nay delikado sa ato Pero ang nakanindot lang pod kay kaning Pariseo kay nagbuhat gid siya sa iyang buluhaton para sa Ginoo. Dili man kayo nindot or basta kay nagbuhat siya kay ang delikado sa mga Christian karon kay ang nagapait nato no, nga kanay bitong kahibaw tang naluwas ta sa grasya sa Ginoo. Unya di na po ta mobuhat sa gisugo sa Ginoo sa ato. Kay tanang gibuhat sa Pariseo sakto man. Nakapan lang kay nangumpara lang siya sa nabuhat sa uban nga sayop. Nagpuasa siya sakto. Duha na bita ka buwan ato na takapasting. Si pastor ko ba gisipo ko kagad sa akong desisyon, sa akong gibate. Nya kining paghatag sa kapulo sakto man siya kining unsa pa giingon ni dire dili siya mamanyi, dili siya hakog, sakto man siyang tanan igsuon mo nang usahay tungod kay gigrasyaan pa sa Ginoo di na ta mobuhat. Mo nang mga batan-on encourage mo nako samtang batan-on mo. Ayaw lagi mo sige lingaw-lingaw. Kaya ngano, ining lingaw-lingaw sa kinabuhi, pag na kay responsibilidad sa kinabuhi, imo nga nang kuha-kuhaon, di ba? Una na kay anak, na kay asawa, imong lingaw-lingaw, imo na dyan limitahan na para sa ikalipay sa imong partner, sa Ginoo. Unang pagpagamit kita sa Ginoo. Ingon man gud na sila nga, boring mo kuning simbahan gud. Di man ta makauyab anang pila ra bata pastor dire gamay ra ta dire kaysa may makaangay nako og magpaggitar ko, beatbox ko wala man. Dili man na sa ingon na kinsa makaangay nimo mo sikat baka di ko mo viral anang pagpagamit ko sa Ginoo. Wata kay baw, no? Kaya daghan nabiya karon nga ning sikat na tungod kay nagsugod gid sila sa pinakaubos nga bahin silang kinabuhi. Ginagpagamit sila sa Ginoo. Dili man magmatter kung sikat ka o dili basta kay nagpagamit ka sa Ginoo mo, ilabing importante. No, kay kaning cellphone babag jud ni siya sa pagpagamit sa Ginoo kaning atong mga duwa-duwa, but ang importante nga magpagamit kita sa Ginoo. Amen. Kay dili pwede nga grasyahan ka sa Ginoo, malangit na ta, di na ta pwedeng magpagamit sa Ginoo. Mo nang pagpagamit gid ka samtang may kinabuhi ta. Nasa mo dapat may pagpagamit sa Ginoo. Okay, tapat ako ingna. Okay, so kanang ang gihimo nilang duha igsuon nagampo sila. Di ba kamantay mo silang duha kuno nagampo sa Ginoo. Kay ang tradisyon manggod sa mga Hudiyo, kada adlaw gina sila gani sa Acts chapter 3 mabasa nimo dito nga si Paul ug si John kada alas 3 sila sa hapon magampo gid sila sa Ginoo. Kay kining pagampo igsuon mo gini pinaka-importante sa mga Kristohanon. Kay ingon sila nga ingon ang Bible nga nagampo silang duha kay kining pagampo o pagsimba, pagpasalamat maninato sa Ginoo. Amen. Muna kita sa atong kinabuhi kanang gikinahanglan gyud nga kanang magpasalamat ka sa Dios sa
kanang sa kusog sa mga nahimo nato nga gihatag sa Dios sa ato mga kinabuhi. Kay nganang John chapter 3 verse 27, walay bisan usa nga butang nga maangkon sa tao gawas kung kini ihatag niya sa Ginoo. Mo na nga ang Pariseo, salamat sa Ginoo kay nagpasalamat siya sa Ginoo siya nga, Lord, salamat kay dili ko hako, dili ko himayi, muhatag ko ka nagkapulo, nagkuasa ko kada semana, nakapait lang kay nangumpara siya, pero ang importante nga gibuhat niya ang obligasyon niya para sa Ginoo. Amen. Mo nang kita ang pag-ampo manggod, imo ning og pagsimba, pagpasalamat sa Ginoo. Kita ba nga mga tao magpasalamaton para sa Ginoo? Amen. Dapat ingana gid ta bahalag og mahalag og gamay ra tao, bahalag wala ang upan asa pastor masakitan gibugo, pero ang importante man gyud nga di ko magbase sa kinsa ang naa dire. Kay ang kinabuhi gyud sa unsa nga mga butang sa kinabuhi, manegosyo man ka or sa ministry man ka, sa eskwelahan man ka, naa man di ups and downs sa kinabuhi, i-test ka sa Ginoo, sulayan ka sa Ginoo kung magmatter bata sa naangko na to or sa nawala sa ato. Ang importante kay bawtang magpasalamat sa Ginoo. Kay walay butang nga maangko na to sa atong kaalam diskarte mahimo kung wala kini gihatag sa Ginoo. Mo nang sa kada Domingo magpasalamat gid ta sa Ginoo. Amen. Amen mga batan-on, salamat sa Ginoo. Gamit man sa Ginoo mga tao sa paghatag na may uwan-uwan or wala. Ni nag-post manggod nga dili man kani ang uwan-uwan akong gipaabot. Ing uwan man nga literal. Sandi lang gud mo tong i-post dito ko nga ang uwan-uwan dili lang tana atong pasalamatan kay kanang uwan nga gihatag sa Ginoo karon bisag ting-init usa na sti mailhan nga makarealize ta ba nga tanang uwan ingana pud kadaghan ang blessing nga atong dawat sa kada adlaw. Makita man siya o dili makita, hangin man na unsa man ang naangkon nimo nga dili obvious sa mata sa tao, but kana gihatag sa Ginoo mo na ang kaya natong pasalamatan. Kay ang mga dili Kristohanon magpasalamat ra na sila og birthday, na ay kasal, sa may lain, ha? Bunyag or naay blessing nga madawat, pasalamat sila or naay balay nga bag-o. Ba't kita nga mga Kristohanon, magpasalamat ta, mawalay madawat nato or pasalamatan si Lord kay hangtod karong buhi yapon ta. Amen? Kasi mo tapat pasalamat sa Ginoo sa kanunay. Kay bisan sa Ginoo, bisan sa kaluwasan nga ang naangkon ta igsoon, grasya gining tanan sa Ginoo. Unsa man ning grasya gani? Wala tay gibuhat para maangkon nato ang kaluwasan, mo na siya grasya. Kay ang Pariseo iyang gipakamatarong iyang kagulingon nga, Lord, malipay ka nako kay ingani ko nimo. Maluwas ko, Lord, kay ingani ko nimo, but sayo pigsuon. Kay ang Ephesians 2:8, for by grace we have been saved through faith. Naluwas kita tungod sa grasya sa Dios, tungod na sa atong pagtuo sa Ginoo, dili na sa atong maayong buhat. Useless ang atong maayong buhat tungod kay ang tanan grasya ra ginatanan sa Ginoo. Makabuhat na kaana tungod kay igrasyahan ka sa Ginoo. Manang pasalamat ko sa Ginoo nga wala ko na pastor kung dili nakaangkon kog relasyon niya. Kay karon sa balay, kung i-compare nako ang akong kagulingon sa unag karon sa balay kung wala pa ko na Christian og si Dreg, gubot gid among kinabuhi igsoon. Manang salamat sa Ginoo, daghang problema sa balay karon. Ako'y reportan kapunay sa problema sa balay. Anang grabe tong ma-stress ko kay nganong ingani man ni sila kay nakasabot ko kadi pa mo sila mga Christian mo nang naingon ko sa asawa, salamat ra gyud kina Christian ko og si Dreg. Kay kung wa pa magsige ra mig sumpagkay, daghang problema sa balay, daghang anlibo kitong balay, daghang bata, nya way tarong nga trabaho, walay tarong nga komunikasyon sa sikataon naman, walay relasyon sa Ginoo. Amen. Unang tile kita nga nakamo dire nga mga batan-on, giluwas mo sa Ginoo dili tungod kay para malangit mo kun dili na mo'y purpose ang inyong pamilya mabag-o pod sa grace sa Ginoo, mga lagad sa Dios. Amen. Manang maning simba ta, maningkamot nga ampo sa Ginoo, bahala di pa kay ba mo ampo, iampo sila, manay kasing-kasing ba nga ang atong mga pamilya madala pod sa Ginoo kay sila pod nakinhanglan sa kaluoy sa Dios. Mo tay danger igsuon sa self-righteous. Mo na delikado kay dili gyud malipay si Lord kung mag self-righteous ta. Ikaduha igsoon, the blessing of humility. Unsa may panalangin nga maangkon kung kita mapabsanon? Ingon ang verse 13, apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo og dili gani moyahat o di makahangad nato sa langit, nagpamukpok siya sa iyang dughan og nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga ako usa ka makasasala.
So kaning tax collector sa wala nakahibaw, sa nakahibaw na traidor ni sila kay nagtrabaho sa Roma, unya nangolekta ni sila duble sa ilang gikolekta sa kada balay nga ilang maadtuan. Dayon, nganong humble man sa igsoon, nganong mapabsanon man siya tungod kay ikumpara nimo sa Pariseo, nagpaduol siya, nagtindog siya, nagana siya sa Ginoo nga ana bang, ay salamat sa Ginoo, yan ang abot. Okay, padayon ta ha. So, ang tax collector, ang nakanindot nga igsoon, nakabantay mo sa iyang karakter. Kaya mga tax collector manggod sa una, ay lagi mga gini sila, gitawag silang mga makasasala kuno, mura silang mga tao nga dili magtotoo. Pero salamat sa Ginoo kay nakita nila ang mayong buntag. It's better to be late than to be absent. Salamat sa Ginoo kay nagkadagan kita. So balik na ha, hangad sa so, ang tax collector, salamat sa Ginoo kay nakita niya ang iyang sayop. Amen. Ayo na, pabangtanan. Number 2 patang punto. So, ang tax collector, ang nakanindot niya kay nakita niya ang iyang sayop. No? Kanabang, hipos naman ta. O, patay na human. Kaya dagan sa mga tao kung nigsoon para sa pariya sa Pariseo nga di ko mutuo nga kaning Pariseo perpekto sigid siya kayo. Ingon ang Bible walay tao nga matarong. Amen. Pero kaning Pariseo ang iyang nakita sayop sa uban lang unya wala niya makita ang iyang sayop wala pag 100% perfect ni gid siya. Nagingon si Jesus sa atong dato nga lalaki nga batan-on unsa may buhato na kolor para mahimo kung makasulod sa langit. Ingon si Jesus, walay tao nga matarong ang Dios lang. So later pagkasulti kaning Pariseo sayop na siya daan sa statement nga perfect siya og nagpakasayop siya sa sikataw. Pero salamat sa Ginoo kay kini nga tax collector nakita niya ang iyang sayop. Ingon ang Bible, nagtindog siya sa layo og nagduko kay dili siya makahangad sa langit tungod sa kaulaw niya kay grabe siya sala og dili siya angayan sa Ginoo. Ikaduha, nagpamukpok siya sa iyang dughan. Si kuan na may nakita na ko nga nagdukdok sa dughan si di ko kayang tanggapin. Si ano to? Apple boy, na Christian meto siya sa grace sa Ginoo. Kaniya, ang nagpamukpok siya kay sa mga Hudiyo igsoon, mo na siya nagpasabot dadakog sala nga nabuhat nila. Kaya mga Hudiyo manggod, unlike nato, obvious silang magpakita sa ilang kagukol o sa ilang pagpakita sa ilang sayop. Gani ang uban gani ilang kiskisan ang ilang ulo tungod sa kagukol pag mamamatian sila o bubuan nila abo ang ilang buho. Abo sa abuhan ba? Asa may nagikan, no? O niya maggisi-gisi silang mga sinina unya magsulob silang sako. Pagpakita nga nagguol gid sila sa ilang hitabo silang kinabuhi. Pero kani nga tax collector nagduko siya unyang nagdukdok sa iyang kasing-kasing. Unya tungod sa dako sa kaguol nga sala nga iyang nabuhat, unya ikatulo ingon siya, o Dios, maluoy ka kanako nga ako usa ka makasasala. Nagpasabot igsuon nga nangayo siya kaluoy og kapasayloan sa Ginoo. No? Kay maybe sa atong kinabuhi, narutin na nato bitaw nga tungod kay gigrasyaan ta sa Ginoo basin unya agwa na takita sa atong sala. Di ba? Kay si David, Lord, tagay jud ko kasing-kasing nga makakita jud ko sa akong sala kay ang mga tao usually sa ato rin kita makita sa atong sayop. Mga partner sa kinabuhi musulti nato o mga tao nga mobadlong sa ato na mga circumstansya igsuon nga masultian ta ngano man igsuon tungod kay gisultian ta sa Ginoo para makita ta sa atong sayop. Ang nakanindot lang sa tax collector, grabe niyang kaguol sa iyang sala. No, mabay na nga bisan ako nga pastor, di jud ko magdapat magwali-wali nga mas matarong ko ninyo kay pastor ko dili. Ngano man bisan akong asawa kita gid siya sa ako mga kapakyasan mo nang sa time nga magbasa ko Bible, magwali ko igsoon, dili matarong ang tanang nagwali. Kana apod sila nga nagwali, gigasyaan na po na sa Ginoo mo nang nindot gid sa atong mga kinabuhi nga kada adlaw gid
mangayo og pasaylos Ginoo. Ingon sa ang Mateo chapter 6, pasayloak kami sa among mga sala. Kada adlaw nimo na pangayoon kaysa kada adlaw sa hunahuna sa pulong sa buhat. Naagid tayo mabuhat nga dili maayo, naabot tayo mabuhat nga ipabuhat sa Ginoo, pero di na to himuon igsuon mo nang makasala kita kada adlaw. Di po pasabot ha, paminaw. Hangad sa mga pastor be. Sagdi lang kay tagsarap to ta makita. Di pasabot pod nga ikondinar imong kagulingon nga Lord, okay makasasa kada Domingo na lang ka magdukdok sa imong kagulingon. Kini simbahan baya nga kada Domingo kuno sila i-deliveran sa ilang leader. Kay ne demonyo kuno daghan sa ilang kagulingon. O ikaw net napakalima ka demonyo. Hakog pa ka, nagdumot pa ka, ato na tangtangon sa Domingo. Kada Domingo kuno sila mangingana. So di pasabot igsoon nga magdukdok ka kanunay sa imong kasing-kasing. Ngano man na si Sister Tisi nga sige magdukdok sa kasing-kasing. Di naman mo nga di pastor. Gasimba gaduko naman dito gahilak. Daghan siguro ni problema. Or maybe basig grabig sala dining nabuhat. Ipod nga na kay I believe igsoon niya kining tawhana sa time nga na isig pasaylo aning panahona, di po balik-balik yang gibot yang sala. Kay mo ni sakit sa ato manggod kay mostly sa mga especially sa mga batanon pag nay mga gathering ni mga Jesus Reigns, mga Buholon Far ni mga camp. So why magagwane nga kusuki manghilak na ipagamit na gid akong kagagulingon sa Ginoo, magtuto pa ng sipon niya nagumag pila ka semana mo balik sa pagpakasala. So mo ni danger pod nato nga dili gikinahanglan nga maghilak gid ka kung makasala ka ang tan-aw sa Ginoo nga naa kay usab na kinabuhi. Kay usa sa mga timailhan nga ang imong kinabuhi na usab ng imong kasing-kasing kay mausab na ang imong binuhatan. Kay mo pay kalipay sa mga pastor nga dili lang ta sigig hilak sa simbahan kun dili naagi kausaban sa atong kinabuhi. Nasa imong tapat din naabay kausaban ang imong kaugalingon. Amen mo nang sa atong kinabuhi igsuon dapat naagil ka usaban yun. Isa gamay man lang. No? Kaya dili pwede nga nagkadugay sa simbahan, nagkadaghan pa na itong sayop. Mo ni kaguol na ako, bitaw, bisan ako sa akong kagalingon, na biski nagkadugay nga nangalagad sa Ginoo, nagkadaghan hinoon ang mga, nibalik na ng mga sala, nga gihimo kaniadto dili pwede. Dapat, dili man ta mahimong perfect. Amen. But sa grace sa Ginoo, babasag makabalik kay sayo pa ng butanga, malahi na manggod kay ang uban tuyuon man karon di ani mo tuyuon sa grasya sa Ginoo. Amen. Manang inay kagalingon nimo salamat sa Ginoo. Munang igsuon ang tax collector nangayo gid kaluoy ug kapasayloan sa Ginoo ngano man dapat gitang kaluoyan ug matagpasaylo sa Ginoo kay sa kada adlaw makasala ta. Amen. Manang Lord pasayloan ko Lord kay usahay hakog ko Lord, pasilado ko kay masigi kong apas sa mga panalangin sa kalibutan. Pasilaw ko Lord nga usahay makalimot ko og hatag time nimo Ginoo. Pasilaw ko Lord kita Domingo ra ko ampo. Pasilaw ko Lord nga na bitaw kana bang dili ka mahimong mo kondinar na imong kagulingon but kung makabantay ka ilabi na ko ang Holy Spirit mo sulti sa imo sa pulong sa Ginoong imong gibasa or sa walay imong gipaminaw. Salamat kay maigo ka. Kay mo nagingon ni Pastor Bong Saking naminaw ko gahapon nangatang ni og series padung dire gikan mi tos bukid kinatulo mig bata ang ingon siya nga ang mga tinuod ko ng Kristohanon basta sultian magpaubos unya magpatudlo. Kay mo na si Temailhan nga tinuod kang alagad sa Ginoo kay pag once ko no pagsultian ka mo suko ka o di ka mo talikod sa imong sala questionable ko no atong pagka-Kristohanon. Amen. Mo nang masultian ka sa pulong sa Ginoo ni pastor mangluod ta gamay o matandog ta pero salamat sa Ginoo kay kana bitong pamagi na ang mugrow ta unya gihigugma kita sa Ginoo. Amen. Kay si Lord gusto din niya nga maliwat gid kaniya. Amen ba? Napabangtanan kay ang blessing nga nadawat sa tax collector ingon ang Bible sa verse 14 unya mingon si Jesus sultian ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ilaa. So salamat sa Ginoo kay ang blessing di ay kung magpaubos kita tubangan sa Dios malipay si Lord sa atong mga kinabuhi. Amen. So gusto ni Lord nga kanang sa kanunay naatay kasing-kasing nga
magpaubsanon gyud sama sa prodigal son, nakarealize siya sa iyang sayop, ming balik siya sa iyang amahan nganuman pagbalik niya ang tinud niya kalipay na aman didto. Kay sa time nga nagpakasala siya, wala siya kalipay nganuman, wala gani siya makaon, lawg na lang sa baboy ang iyang gustong kanon nganuman. Ang kalipay na paigsuon naagid sa presensya sa Ginoo. Amen. Minaw mga batan-on, tanang nadiri karon paminaw. Ang kalipay sa kalibutan temporary ra gid na. Ang kalipay sa kalibutan diri na sa kalibutan, especially kung sala na, mo nang salamat sa Ginoo kung mga lagad ka sa Dios, minaw ha. Kay bahalag nag-antos ka paglikay sa sala, kay ang kalipay manimo naman sa kinabuhing dayon. Kaya mga tao karon gilipay-lipay in town sa pagbuhat og sala, bisyo, kalaway, tanaw mga butang nga dili maayo, walay panahon sa Ginoo kay lipay-lipay lang gunahuna, pero ang pinakadelikado kay di na sila maglipay uban sa ilang kinabuhi diri sa kalibutan. Nganuman ang kalipay gid natong mga Kristohanon, balag maglikay ka sa sala, mag-antos ta kay di na ta mobuhat ni ana basta kay ang atong kalipay ngadto man sa kinabuhing dayon. Kaysa musugot lagi tag sa dili atong biyaan ning tanan. Wala man gayon si pastor, si Lord nga killjoy mo niyo, di ko mosimba, nagsimba na kay killjoy, nagsimba na kay bawala na kasi yung nabuhat sa una, dili man nabawal sala man na. Kung imo nang buhaton, concern si Lord, pag imo nang siging buhaton, madawat ang imong lawas, kaduwa ang imong kalag magantos sa impierno. Mo nang karon pa lang daan salamat sa Ginoo kay gitawag ka sa Ginoo, gitawag ka diha nga pagawson ka sa sala. Mga lagad kaniya nga naman, gusto niya nga kanang mga lagad kasi Ginoo kay ang tinud niya kalipay naa sa presensya sa Dios. Amen. Namutapad bin ang kalipay na sa Ginoo. Sama sa 10 lepers sa diha nga nakakita sila nga hopeless na sila kay kaning mga leprosy igsoon kaning sanla, wala na paglaom atong panahon na kay way makatambal nila. Pero ingon sila nga, Jesus, kaluyi in town kami. Salamat sa Ginoo kay nagpaubos sila nga, Lord, wa gid mi mahimo kung wala ka sa mong kinabuhi. Ikaw ra bi makaayo na mo. Sa time igsoon nga nagpaubos sila sa Ginoo, nakaangkon sila kaayuhan. Ngunang ingon ang usa, mimbalik ang usa, bahala di mo magpasalamat ko si Ginoo kay nakaangkon ko kaayuhan. Nganuman nagpaubos sila kay si Jesus ang ilang kaayuhan. Amen. Sama sa bata igsoon, ingon si Jesus, ang mga disciple nagingon, ayaw mo duol ni Jesus kay di mo ngayon mo duol sa atong Ginoo. Yung Jesus nga ayaw sila balibari kay ang gingarian sa Dios sama sa mga bata. Unsa may mga bata, mga mapaubsanon, di sila mudumot pag imong sultian, muhilak, maminaw, mutuo. Kay kata nga mga dagko pag sultian, di na mo hilak, di na mo masukol na, di na mo patuo. Kay ingon si Lord, kung kita may sama sa mga bata, di na way buot. Basig, mingon ka nga, sama sa bata, di na budong sa langit. Tingnan na si pastor, kaya nagsudi ka, nasipon-sip po na ka diri. Bulimay nga naman ka, sama sa bata man, ay literal. Kaya ang ipasabot, ana, sama sa kasing-kasing sa bata. Lingias yung tapad ko, no be. Adi man na makitaan yun. May naman na, pang imo ng sultian. Kung masuko ba or dili, kay ang gitingwa sa Ginoo, ang blessing pag kita mapausanon ang gingharian sa langit maatong maangkon igsuon. Amen. Balag way uwan-uwan. Oh, blessing gihapon man na kay mga patag bugas. Pag kita nga mga Kristiyan ay tag salamat kayo sunod na pod. Di ta mag sige pangandoy nga asa mga kuan na ni ako Pero kana magpaabot ra tag tagahantan. Salamat sa Ginoo kay magamit man pud no. Pero ang blessing gid so nagid sa tawo nga mapaubsanon. Amen. So last na point mahumanta. True exaltation is from God. Nga naman ingon ang verse 14 to 15 na pabangtanan. Ingon ang Bible nga mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang parisiyo. Mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpaulit sa ila kay ang tanan nga magpataas iyang sa kagalingon ipaubos o ang tanan nga magpaubos sa iyang kagalingon ipataas. So ang tao igsoon gid ang pinakarason nga gibuhat ta sa Ginoo mao di paglipay sa Dios. Ako ni siging balik-balik. Philippians 1:21 For me to live is Christ and to die is gain. Ingon si Paul nga malipay siya kung buhi pa siya kay makaserve pa siya sa katawan sa Ginoo. Nya malipay pud siya balag mamatay siya kay makauban na siya sa Dios.
Kay ang nasabtan ni Pablo mga igsoon nga gibuhat ta sa Ginoo with a purpose nga lipayon gayud ang Ginoo. Amen. Ilinga sa mo tapad kinsa man imong gilipay. O lipayon natural ang asawa, ang anak, mga anak lipaya ang inyong ginikanan o sa manas pamaagi nga gilipay ang Ginoo. Pero ay lang lipaya kapunay ang mga tao kay bitaw ilaan mo po ng kalipay kay na may ticket karon nga sa Maoy sa Mayo. Di ba? Lami itan-aw. Pero mapoy kalipay nila nga bahalag guot kaayo, balag maguwan, makasagit-sagit siya sa ilang mga fans. But ang atong pinaka number 1 nga mga Christian, lipayon ginato ang Ginoo. Amen. Nalipay pa ba kaya sa mutapay bilipay pa ba ka ngalagad si Ginoo? O bahalag sa mata sa tao dili nindot ang atong gibuhat o walay mo appreciate nimo basta kay nalipay ang Dios may labing importante. Amen. Kana bitaw ako personally asa kanang nagsugod ko post og mga wali sa social media. Ang akong sakit gyud kay magsige kung tan-aw pilay mo view. O pilay ning react. Mo na number 1 ako tanawon pilay ning view ay gamay. Makawagana ni oy. Sa YouTube, ay gamay pa yung subscribe. Nalipay na itong agdagan. Gamay pang yung Diyos, usara ka bukduka. Na pinakanagan, mga napo, 12, nga na lang. Pero na, mubalik sa una-una, pag sumot na yun akong asawa nga, ay, pag-after na kay, dili man sila ang imong gi-after. Di po, sweldo nila ang imong gi-after. Ang imong gi-after, pastor man ta. Kung mo, bitaw, doon na itong rob, na negosyante na mong guwani, oy. Kaya lang buton sa Ginoo ako na magimong negosyo dapat ani ko daghan mo kuan kay para makakwarta. Wala na unsa naman ni na wala na sa una-una. Mo nang ibalik sa una-una pag post ko ani bahala gamay ra ko ma-post. Basta kay para sa Ginoo, bahala gamay ra ang maminaw, basta kay nay naminaw, si Lord man ang pinaka number 1 nga audience, dili ang tao igsuon. Mo nang encourage mo na po bahala way mo ri kay kani pang Ginoo mo gud kuno nga mga video gamay ra gyud mo react og mutan-aw pero magbuhat kag mga kalingawan te million views dito kaon kag halublag say daw mapakaon kag buaya mukaon kag mga hugaw ila man po na madato sila but kita nga mga Kristohanon magpaubos sa kita kay basin unya o ipataas ta sa Ginoo. Basta kay gibot para sa Ginoo kanang mabasa tag Bible og moampo bahalag way mo appreciate nimo sugsugod pinong ka ay born again ni kay la na ka reliyon pag mabasa ka Bible bahala na kay imo man gibuhat para sa Ginoo. Amen. Tanang gibuhat nimo dapat apil ang Ginoo mangaon mo sa eskwelahan ingon ka ay sa magampo sa ta uy pastor din nga hana bahalag mo jaga-jagaan kanila basta kay gibuhat nimo sa Ginoo sa negosyo nimo pag naa kay negosyo someday imong apilan o imong walihan ang mga empleyado nimo or nagnegosyo ba kag kakanin lang ingon kag gigugma ka sa Ginoo ma'am ampuan ba nimo tagaan nimo Bible verse mga trangan bitaw pamaagi igsuon nga mapataas ang Ginoo sa tong kinabuhi sa eskwelahan na to or magduwa tag basket nagwork man ka dapat si Lord yun mo mapakita gid sa atong mga kinabuhi igsuon. Amen. Ngano man, ang ubang tao ilang gipasigarbo ang ilang kaalam, ang ilang mga negosyo, but kita sa bisag unsang pamaagi asa makadapit dapat mailado ang Ginoo. Amen. Dili lang mailhan ka nga tigsimba ka diya, but mailhan ka nga naa di Ginoo sa imong kinabuhi nga bisag sa mga tapok-tapok sa mga di Kristohanon, imong magpataas ang Ginoo igsuon kay si Lord mag-reward din nimo someday nagingon ang pulong sa Ginoo. Amen. Basta ang imong kasing-kasing insakto si Lord ang mutuboy o mupataas sa atong kinabuhi igsuon. Be faithful lang sa giingon sa Ginoo. Kay ang Galatians 6:9 di kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay moabot ang panahon nga makaani kita sa mga bunga niini. Ang pagpaabot ng sa bunga kinahanglan og pailog tino. Sa mga nagtanom, di pwede nga dugayad duha na kabuwan wa gyapon. Oy, Lord, kabunga gigutong na taon ni dili nga na nagtanang gitanom gyud moabot gid na siya pailog kay nazi time season anak nga mo mubunga siya mo nang kita sa tong kinabuhi kita magdali-dali kami to sa mga asawa na may mga pangandoy kinabuhi pailog lang ta basta kay napay gitanom ani rig gid ani someday. Amen. Kay nakita man sila sa tong kasing-kasing gyud asa naman mo basta kay si Lord makita si mong kasing-kasing i-bless gid ka sa Ginoo. Amen.
Muna igsoon sa last nga verse ingon ang Santiago 4:10. Rug sayo taron ba? Santiago 4:10 mahuman ta igsoon. Kay ang tanan nga magpataas ipaubos gid sa Ginoo. Ang tanan nga magpaubos siyang kagalingon ipataas sa Ginoo. Santiago 4:10 sa James 4:10. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Santiago 4:10. Pagpaubos kamo sa tubangan sa Ginoo o bayawon kamo niya. Mo ni pangandoy sa Ginoo gin mga igsoon nga kitang tanan magpabiling mapaubsanon kay si Kristo sa iyang pagka-Dios gihubo niyang ipagkahari, gihubo niyang iyang pagka-Dios. Unya nagpakatawo siya igsoon nganuman ang tanan gusto niya nga mapataas gyud ngadto sa gingarian sa langit. Amen. Kay ang tanan nga may magpaubos ipataas sa Ginoo. Sagdi lang kung naay mo tamay nimo mo pag mag-lockdown sa ato ako no naay manglibak sa ato ipakaubos man ta sa ubang tao sagdi lang kay si Lord nakita sa atong gibuhat igsoon. I-bless ra kita sa Ginoo. Dagkang panalangin mo abot unya sa Ginoo. Dili ni siya prosperity gospel nga pag mga lagad ka sa Ginoo, i-bless ka niya. Amen, amen. Oy lagi blessing sagdi lang kay kanang ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon nagit siya benefit yod sa kadaghanan sa ato anay blessing. It may be material, financial, maayong panglawas, kusog, di ba? Nakakay trabaho, nakakay income kanunay, imong banan ay trabaho kanunay, bisan nakalisod mo dakan mo utang nakakay sustain sa kanunay. Makahuman kag eskwela blessing nang agikan sa Ginoo. Paubos ang gid ta. Amen. Dita maghimo og mga kababalakang butang para lang mo asenso ta. Dita magsigig pamika sa ubang tao, dita magsigig pamakak. Nganuman ang tanang atong gitanom diha sa Ginoo, tanan tong kahago diha sa Ginoo naagi ta anihon. Basta padayon ta igsoon nga magpaubos sa atong kagalingon. Dita mga para sa uban, pasalamat sa Ginoo kay kitagaan tanan naman. Amen. Atong iduko atong ulo og piyong atong mga mata magpray ta. Hallelujah, Ginoong Dios nga labing gamhanan